Alang kini sa makalingaw nga mga duwa kaniadto nga gibuhi pagbalik aton sa kasaulugan sa simana sa Kabilin sa lungsod sa Oslo, probinsya sa Sugbo. Dayag ang kalipay sa mga tumatanaw, ilabi na sa mga bata nga nalingaw sa pagduwa. Gawas ni ini usa sa mga highlight sa maong kalihukan ang baili sa Oslo. Ang baili usa ka karaang pagsayaw kaniadto nga sagad makita sa mga probinsya. Sa maong sayaw, kinahanglan lang ka o gadunay pares. Daghan pa ang ilang gi-hashtag throwback aron paghatag og bili sa atong tradisyon ug kasaysayan nga dakong nakatampo sa atong pagkabisaya. Subay ni mga kapuso, makauban nato karong buntaga, Mayor sa lungsod sa Oslo, Mayor Ronald Guaren. Mayong buntag, Mayor. Pakigreet sa atong mga kapuso nga nagtanaw. Mayong buntag, Nico. Mayong buntag. Natong tanan dia, mga kapuso, mayong pagtumahaw. Salamat, Mayor, for joining us this Monday morning. Hisgutan nato kining highlight sa inyong kapiestahan. Labi na ni kining mga karaan nga duwa. Unsa may intention ninyo, Mayor, sa pagpahibalik ni ini? Matag tuig sa bulan sa Setyembre, atong gisaulog ang paghandom sa Kabilin sa Oslo sa kasimana. Kay ang lungsod gud dunahan man sa Kabilin, mga karaang butang na gibilin pa sa atong kagilangan sa mga anang kwartel, karaan natong simbahan, karaan natong bulwarte, istaka, ug uban pang mga makita karon hantod karon na paggapon niya. Ato ning gihimo para ma-advocate nato ang kabililo na ning mga karaang mga kabilin kay kani manggoy mga butangan nagpakita manggoy siya sa sakripisyo, kanang kamot sa atong mga katigulangan nga angay yung handumon, liguonon ug palambuon. Ato unahon ning mga duwa, Mayor, nga karaan nga mga duwa. Unsa ba nakalimtan na binis mga batan-on karon kay murag moderno naman kuno ning mga Gen Zs, Mayor, or unsa may kay mahinungdanon nga balikan nato ni? Kaning tungod sa usa ka semana ang mga karaang dula usa na sa mga highlight na to para masayran sa mga kabatanunan karon ug usa tong mga dula sa karaan kay daghan ng kabatanunan karon wala na gani masayod usa ning dula no sa mga karaan sa maanang paligid, patiw-tiw nga ngalan nato syakong ug uban pa niya naa gyud mi dula sa Oslo nga nagagikan gyud sa Oslo. Ngalan ni namo Kangga nga gusto namo nga magpagbalayon gyapon hangtod karon na usa ni kadula diin ginamit ang bato tama ni siya sa taxi ug bullying na manindot kayo nga dumdumon sa mga kabatanunan karon. Gawas sa mga duwa, Mayor, gibida ninyo of course mga bahandi sa kasaysayan sa Oslo sama nining pagbukas sa inyong museum. Pwede bang mapaasabot minimo kabahin ini, Mayor? Kaning museum nato ato ning giable para matigom nato itong mga karaang mga artifacts no sa mga katigulangan para mapahinumdom nato sa mga katawhan kung unsa kanindot itong mga butang, karaang butang dito din nato sa museo. Unya gawas sa museo ato sang lagway dito ang mga nagbutang sa tag-gallery sa mga tuki no mao man na atong gipasigarbo karon sa lungsod kanang ginganlan na tuki sa Tagalog pa butanding nya do na man gyud pito ka book diha nga diha na gyud nagpuyo nga moy dugay na sila nga nani sila mga ngalan so ato ni silang gi-frame yang ipakita sa mga tarawon nga mga tawo nga mobisita dito nga kinsa ning mga tuki nga pito na sila kabuok nga dugay nang puyo diha sa Oslo. Nadto na gyud ay pangan, Mayor. Murag interesting dira. Mayor, lain pong mga murag nakapapukaw sa mong interest kining gibalik ninyo ang baile sa Oslo kay murag daghan na nakalimot ani, Mayor, kay moderno na ba ang panahon kuno karon? Tinuod na kay sa culmination nato gitapos nato ang pagsaulog sa Heritage Week celebration pinaagi sa baile. Ang baile good karaani nga kaniadto pa no nga wa na gyud ni mabalik pa niya among gibalik pagpahinumdom nga unsa maning baile kaniadto
Unya among gihimo ang pag himo sa katong gihimo kaniadto nga among gikural og lukay. Aha. Unya gibutangan namo og Petromax kawa pa may suga kaniadto. Kanito, oo. Unya namaligya sa mig mga bulak nya nindot kayo malampuson kayo kay ang mga katiguangan nga nakaabot ni ana ni sayaw gyud. Dili ra sa mga uslubanan kundi ang silingan ng lungsod po ni ana taga Santander ug mga taga Buluon. Ni Salmot no sa atong baile nga gibalik nato katong pagsaulong nato sa taputan sa atong celebration sa Heritage Week. Pagkanindo tan-awon sa mga videos o mga footage mga kalihukan. Mayor, just to close this conversation, Mayor, isip panapos o may hamubo nimong mensahe sa atong mga kaigsuonan. Okay, ganing pagpa-hinumdom gud no paghandom sa mga karaang kabilin importante kay ni nato kay mamago ni mo ni siya pag-ila sa mga paningkamot no sa atong mga katiguangan. So niauhag ko sa ubang lungsod kung aduna may mga kabilin diha pidik panaminan ninyo ang gibuhat sa atong lungsod nga atong handumon ang mga karaang butang para masayran is kabatanunan kung unsa ka importante kining mga kabilin. Bulahan kayong uslod kay napamatay kabilin karon nga nagbarog no makita mahika pa unya kinahanglan masayran is kabatunan unsay kahulugan niini mao ni katuyuan nato sa pagsaulog sa atong paghandom sa kabilin sa atong katiguangan. Thank you so much for joining us this morning ug amping mo diha Oslob Mayor Ronald Guaren. Salamat, Mayor. Salamat kayo ninyo, salamat kayo ng tanan.